ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, 2 minutos na nakalabay sa lasay sa antak na sa buntag. Ano yan ang pagkatod sa mga nagunang tudlis at mga balita karong mga oras ng top story. DA may pasalig nga walay shortage sa pagdeklara og food security emergency sa nasod. Sa balitang lokal, Davao City ikatulong nga safest city sa Southeast Asia. Sa balitang national, suspension sa deployment sa OFW sa Kuwait ginatun-an na sa DMW. Sa balitang international, Netanyahu nagpagawa sa pasidaan sa higayong mapakyas ang second phase sa ceasefire deal sa Hamas. Sa balitang espesyal, bottled water sa Japan labing mahal nga tubig sa tibuok kalibutan. Sa balitang negosyo, supply-demand sa mismatch, hinungdan sa condo oversupply. Sa balitang sports, Philippine team gipangandaman na ang pagsalmot sa Asian Winter Games sa bulan sa Pebrero. Sa showbiz balita, Ana Villarama, dikgi detalye kung paunsa nabutyag ang panagbulagan ni Richard og Sara. Mga kabombo, maayong nga buntag o welcome sa itong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Lunes o kapit sa 20 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Pandileg. kini usab si Bombo Dario Formento karong pagsubay na sa detalles nga top story. Gipaklaro sa Department of Agriculture nga walay shortage sa supply sa bugas bisan pa man sa planong ideklara ang food security emergency. Gipahayag ni DA Assistant Secretary Arnel Dimisa nga sa Republic Act 12078 nga nag-amyenda sa Rice Tarification Law, gisgutan ang duha ka nagunang grounds aron nga magdeklara ang DA Secretary og Food Security Emergency kini mao ang shortage sa supply ug ang lahi nga pagsaka sa presyo sa bugas. O nagipamahayag ni Secretary Francisco Cho Laurel Jr. nga mideklara ang DA og Food Security Emergency for rice sa dili pa matapos ang bulan sa Enero aron nga matubag ang misa kang retail prices sa bugas. Giaprobahan usab sa National Price Coordinating Council ang resolution nga nag-awhag sa DA nga magdeklara og emergency gumikan sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa bugas bisan pa man sa pag-ubos sa global rice cost o tariff reductions nga gimando ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 4 minutos na nakalabay sa lasay santak na sa buntag o karong pagsubay na sa mga detalye sa balitang lokal. Giila ang Davao City is ikatulong nga safest city sa Southeast Asia alang sa 2024 uban ang 72.5 Safety Index sumala pa sa labing bag-o nga datos gikan sa Nambio Safety Index usa ka global database sa user contributed data sa mga kasiyudaran o kanasuran. Nakuha sa syudad ang top mark sa daghanang mga nag-una nga mga key city o key safety metrics nga naghimo nini nga banwa sa seguridad usab sa rehiyon. Ang Nambio survey nagasubay sa crime rates, police services and the perception of safety by residents nga napahimutang usabon ni pahimutang sa Davao City sa atubangan sa safety landscape sa nasod. Uban sa ligong pagkumitar sa pagmintinar sa kalinaw ug hapsay, ang syudad nakaani og pagdayeg sa international gumikan sa ubos nini nga crime rates o responsive police force. Subay sa data nga gihatag sa Davao City Police Office, ang crime levels gikan Enero 1 hangtod Disyembre 31 sa nakalabay nga tuig niubos og dako gumikan matud pa sa proactive law enforcement strategies, community collaboration and extensive surveillance programs. Ang syudad mamahimo nga malampuson sa pag-implementar sa mga programa nga nagtumong sa pagkakubos sa kriminalidad o pag-ubos sa mga kriminalidad susama sa anti-drug operations, pagpuhag sa illegal gambling o pagpataas sa police visibility sa mga high-risk areas nga mo'y gitutukan nga mando usab sa Philippine National Police. Sa kampanya Batok Illegal nga Droga, nagmalampuson ang institusyon sa paglusad og 1,390 ka mga law enforcement operations sa miaging usab nga tuig nga may resulta sa pag-aresto sa 1,784 ka mga suspitsado. Kini nga operasyon nagatumong sa pagpakgang sa krimen o pagmintinar sa kalinaw sa syudad nga gipahimugatan sa way puas nga paningkamo sa DCPO sa pagpakgang sa kalihukang kriminal. Samtang miangkon usab ang DCPO og mga kalampusan sa 2024 nga operasyon
pagkasikop sa tanan nga 1,916 ka mga individual nga gipangita gumikan sa nahimong nagkading krimen. Ang operasyon kabahin usas padayon nga paningkamot sa DCPO sa pagmintinar sa law and order uban ang espesyal nga pagtutok sa mga most wanted individual sa dakbayan. Lakip sa mga nadakpan ang 490 ka mga classified isip most wanted person sa syudad. Usa ka testamento sa estratehikong epektibo usab nga pamagi sa pulis sa pagukod sa mga high priority criminals. Ang subsub nga operasyon lakip ang gikoordinar nga ronda, intelligence gathering o pinaagi usab sa pagkikalayon sa lokal nga mga komunidad nga may resulta sa pagkaaresto sa tanang mga suspitsado. Niadtong tuig 2024 gipakusgan sa Davao Police ang ilahang pagukod sa mga illegal nga sugal. Nilusad kini og 488 ka mga operasyon sa tibok dakbayan og may resulta usab kini sa pagkadakop sa 1,179 ka mga individual. Ang mga operasyon nga nilungtad og pipila ka bulan kabayan kini sa padayong pagpaningkamot sa pulis nga pagpuhag sa illegal gambling nga nagkadayang nga mata usab sa apil na ang wete, tong-its o online betting platforms. Nilampos usab ang kapulisan sa Davao sa paglusad og 323 ka mga operasyon alang sa tibok tuig sa nakalabay usab nga tuig nga gitumong sa pagtubag sa nagkataas nga isyu sa loose firearms sa rehiyon na may resulta sa pagkaresto sa 1,123 ka mga individual. Ang mga operasyon ang nagsugod sa Enero 1 hangtod nga natapos sa Disyembre sa nakalabay nga tuig kabahin sa agresibong kampanya sa pulis sa pagsakmit sa way lisensya nga mga armas. Samtang ang nakalabay usab nga tuig nga datos nagpakita nga ang mga aksidente sa kadalanan sa syudad niubos ngadto na sa 2% kitandi sa tuig 2023. Ang wahing data nagsuhestyon nga adunay 4,207 ka mga aksidente ang natala niadtong 2024 kung diin niubos kini gikan sa 5,678 ka mga insidente niadtong tuig 2023. Hinuon bisan ang kinatibuk-an nga ihap sa aksidente niubos ang gidaghanon usab sa namatay nagpabilin nga relatively stable. Kaniadtong tuig 2024 80 ka mga tao ang nangamatay itandi sa 82 niadtong tuig 2023. Kini nga gamay nga ligas sa pag-ubos sa mga nakapsa sa kinabuhi ni suhestyon nga ang padayong paningkamot sa paglambo sa road safety sa traffic management adunay positibo nga resulta apan nagpabiling gihapon ang mga hagit niini. Lakip sa mga nag-unang hinungdan nga nakatampo sa mga aksidente mao ang paggamit sa cellphone samtang nagamaniho sa ilang mga sakinan. Lakip usab ang pag-overtake o pagkasero o paspas nga pagpadagan. Kini nga mga aksyon nagpadayon nga mihatag og dakong risgo sa kadalanan gumikan ang mga motorista na pakya sa paghatag og prioridad sa kaluwasan samtang anaa sa ilahang mga sakinan. Gilaw sab sa tawo nga ang peak hours hinungdan sa mga aksidente kun diin ang labing daghang aksidente nga nahitabo taliwala sa alas 2 sa hapon hangtod sa alas 4 sa hapon. Kini nga mga oras giingong kritikal nga panahon alang sa traffic enforcement gumikan ang mga driver nagdali na sa trabaho o personal nga mga hinungdan. Kasamtangan isip labing luwas nga syudad sa tuig 2024 padayon ang Davao City sa pagdani sa mga individual nga nangita og secure environment aron nga mapuy-an trabaho og mobisita ang epektibong safety measures sa syudad ubanan sa kaabunda sa kulturanong kabilin o paglambo sa ekonomiya. Naghimo nini nga modelo alang sa laing mga kasyudaran nga mosunod pinaagi sa pagsiguro sa kaayuhan sa ilahang mga lumulupyo. Karong tuiga gikuha o gitinguha usab sa DCPO nga padaghanon pa ang foot and mobile patrols sa mga lugar nga daghan og tawo sama lamang sa mga malls, merkado ug mga terminal. Ang tumong nini mao ang paghatag og tataw og masaligon nga presensya alang sa mga lumulupyo og turista usab nga naghimo sa syudad nga bation ang mas luwas nga komunidad. Dugang detalye sa mga balitang lokal, kabsan sa kinabuhi ang usa ka amahan human nga giputlan kini og ulo sa iyang nga kaugalingong anak sa Purok 1 A-Gapa sa barangay Madaom Dakbayan sa Tagum kagahapong buntag. Subay sa report sa Tagum City Police Office o Tagum City Police, nakurat na lamang sumala pa ang silingan nga adunay natigayong kaguliyang sulod sa panimalay sa moong suspitsado og biktima. Nasaksihan ni ini nga nagkadugo na matud pa ang sospek nga aduna pa kini bitbit nga lagarawa. Misulay pa og duol ang sospek ngadto sa iyahang silingan rason nga dali sabang nga nakaragan ang silingan na dayon na nangayo og tabang ngadto sa uban pang mga kasilinganan ni ini. Dugang pa sa taho gikan sa kapulisan na naarang sumala pa didto ang suspitsado tapad ang amahan ni ini nga wala na ang ulo. Gawas pa sa giputlan og ulo laki pa sabang nga gidis-dis ang tiyan sa biktima. Hinungdan nga nahabwa ang mga tinain ni ini samtang ang ubang parte sa laman loob
o kasing-kasing gipangsangit na lamang sa usa ka punuan nga gawas ra sumala pa sa ilahang panimalaya. Nasayran nga wala usab nakita sa mga otoridad ang ulo sa biktima ug matod pa sa suspitsado. Iha sumala pa kini nga gilabog ang ulo sa iyang amahan ngadto sa sapa diin hangtod karon wala pa kini hingkit sa pagkakaroon na naana sa kwerpo sa kapulisan ang maong suspitsado. Kansa nga dili usab kini mutingog sa mga ginahimong interogasyon ngadto kaniya. Padayon pa usab nga ginalusad ang maong investigasyon sa otoridad aron masayran ang tinuod nga hinungdan sa mao nga pangilngig o mangilngig nga panghitabo. 11 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na sa buntag dugang sa tunga balitang lokal. Gikan ayon sa usa ka abogado nga ang kasamtangan nga political landscape sa pipila ka mga lugar dinhi sa Mindanao nagpabilin nga hapsay og luwas apan dili sumala pa malimod nga ang dakong hagit sa Commission on Elections kung COMELEC mao ang pagpatuman og peace and order sa mga otoridad og lakip na usab ang pagpahigayon og patas nga pag-implementa sa mga balaod alang sa tanan. Sa mga hagit no sa implementation sa mga election laws nato, dili pod noon diri sa Southern Mindanao dapit no, Davao, Jensan ug mga unsa ba sa Southern Mindanao nga mga lugar o mga municipalities, ma-conclude po nato nga generally peaceful no ang atong political landscape. Pero usually dunay po yung mga lugar po nga violente usab ang ilang political landscape dito, moabot sa Patyanay, sa Pusilanay. So usa na siya kahagit. Pero kung tanawon nato ang Omnibus Election Code ug ang ang Constitution, naibasihan ng Constitution nga pwede mo delegate ang COMELEC sa pulis o sa atong military nga mutabang sa pag-implement sa election. So, mao gyud ang dakong hagit karang peace and order bitaw sa usa ka lugar. So, kung unstable ang usa ka lugar unya magpaigayon ka og election, dili jud ka mo expect nga peaceful usab ang election kung ang lugar mismo dili pod siya peaceful. So, mo na siyang dakong hagit diya. Og isa pod kanang dili pod nato ma-deny ang political culture nato na mga posibilidad nga na corruption, na mga hatag diri hatag dito, wala pod kabalo kung naabag yun ang karon. Usa po na siya kahagit kanang ang fair implementation bitaw sa mga election laws nato. Mao pa na dakong hagit sa COMELEC kung saan nila pag-implement sa election laws nato nga fair sa all candidates, all parties, nga walay kanang ingon bitaw nga pabor-pabor, ma'am. So mao gyud na mo na isab ka dakong hagit usab sa pag-implement. Sa naiskutan nga ang usa sa kasagaran nga violation sa mga supporter lakip na usab sa mga kandidato sa pagpangampanya ang kining ginatawag usab nga premature campaign. Sumala pa ni Attorney General Oliver Wang nga bisan pa man nga ginadili kini sa balaod, ginapadayon gihapon kini nga ginabuhat karon og wala usab kini nahatagan o pagtagad sa COMELEC gumikan sa lisod nga pagmonitor sa mao nga premature campaign. Mga common violation no sa mga sa mga supporters o mga kandidatura isang ginatawag nato nga premature campaigning. Karang nagalibot-libot na naga house to house na nga kining tawhanan ni si Juan de la Cruz, si Talpulano nga ni mo ni atong butuhon sa pagkamayor. Pero kini usab kung akong personal nga opinion, lisod man gud na siya i-determine no ang premature campaigning kay makita nato bisag sa Davao adunay mga tarpulin pod sa mga kandidato nga sayo pa man kayo o wala man sab masita pod sa atong COMELEC. So aduna nay discretion sa bang COMELEC kung saon pag-determine. Pero klaro naman sa Omnibus Election Code, premature campaigning mo na usab ang akto ang pangampanya nga wala pa musugod ang campaign period. So mo na usually ang violation po sa atong mga kandidato ug iyang mga tauhan. Ang sunod-sunod nga tipik sa pamahayag ni Attorney Gerald Oliver Wang, ang professional lecturer sa Mindanao State University Law Department. Samtang sa laing bahin nakadawat og 100,000 pesos nga insentibo sa Department of Social Welfare and Development Davao Region ang duha ka sentenaryo gikan sa Panabos City. Ang 100 years old nga si Victoriano Crepo, residente sa Barangay Consolacion sa Panabos City, nakadawat og 100,000 pesos nga insentibo gikan sa DSWD Davao. Sa
sa mga adlaw ang 100 years old usab nga si Aurelia Chavez nakadawat usab og 100,000 pesos nga insentibo usab gikan sa DSWD Davao. Gawas sa 100,000 pesos nga insentibo gikan sa ingong ahensya nakadawat usab og 30,000 pesos ang duha ka sentenaryo gikan sa local government unit kun LGU sa Panabo City. Ang inisyatibo kabahin na sa Republic Act 10868 nga labi nga nailhan usab ang Centenarian Act of 2016 nga nagbando nga ang matag senior citizen kinsa nga niabot na og 100 years old hatagan og insentibo. Nakalatid sa RA 10868 nga ang eligible beneficiaries makadawat og gasang kwarta nga nagkantidad og 100,000 pesos gikan sa national government pinaagi sa DSWD Centenarian Program. Dugang paniini gawas sa cash gift ang mga sentenaryo makadawat usab og letter of felicitation nga gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ang namatay na mga centenarians pasidunggan gihapon o uban pasidunggan gihapon uban ang posthumous plaque of recognition nga ihatag ngadto sa labing duol niini nga mga buhi pa nga kabanay. Gipahibalo sa DSWD aron nga makapahimulos usab sa gasang kwarta ang mga sentenaryo kinahanglan magpresenta og mga dokumento naglakip sa birth certificate of Philippine passport. Kung wala kini mamahimo nga mo gamit sila sa ilang Office of Senior Citizens Affairs kon OSCA ID bisan unsang Philippine Government issued ID o marriage certificate o guban pa. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na sa buntag dogon sa nga balita nga lokal. Gilimod sa 10th Infantry Division Content ID sa Philippine Army. Ang nikataw usab nga mensahe sa social media nga nag-angkon nga daghan ng mga lugar sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o sa Davao ilaw usab sa red alert lumikan sa mga hulga gikan sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF o Islamic State of Iraq and Syria kon ISIS. Ang mensahe ni Paulo usab sa kadlok sa mga residente nga sumala pa usa sa second war nga nahitabo atol sa Ramadan isip kabahin sa tensyon nga nagpalibot sa Bangsamoro Basic Law. Naghisgot usab sa mga mensahe ang presensya sa mga miyembro sa Mauti Group sa nagkading lugar lakip na ang Kuran o labangan o nagpahimang na usab sa posibleng nga mga pagpandagit. Gipaklaro ni 10th ID Division of Public Affairs Office Public Relations Non-Commissioned Officer Bircha Louis Anchay nga kagahong adlaw nga ang adlaw nga o ang entirely and verified and basically sumala pa og walay hulga seguridad ang kataho nga mapikton usab ang lugar. Dugang panini nga ang militar ug ang lokal nga mga otoridad wala nagpasaka sa bisan unsang red alert status o ang normal security operations nagparay gyapon sa tibok Davao o sa BARM region. Pasidan usab ang mga otoridad batok sa pagpakatag sa sayop ng impormasyon na posibleng makahataw og giagaw sa kalinaw ug hapsay sa mga komunidad. Gidasig usab sa militar ang publiko nga itaho ang bisan unsang kadudahan nga mga kalihukan ngadto sa labi nga duol nga pulis o military unit alang sa saktong verifikasyon. Gipasalig usab sa 10th ID nga ngadto na sa publiko nga dili tinuod ang mga hulga og nag-awhag kini sa katawhan nga magpabiling gihapon nga mag-ilampingon o makisayo dili dayon mataranta sa walay igong basihan nga mga hungihong. Ubos sumala pa ang ihap sa mga kabataan nga o kabatan-unan nga nagpahimulos sa bakuna bisan pa man sa gipakusgan nga school-based immunization program sa Dakbayan. Gikanayon ni Dr. Annaliza Malubay, National Immunization Program City Coordinator nga daghan ng mga ginikanan ang nagduha-duha pa ko nga tugtan ang ilang mga anak nga modawat sa ilang mga bakuna gumikan sa mali nga mga pagtuo nga makuha sa mga pagpabakuna. Dugang paniini nga dunay ubang mga ginikanan nga nagatuo sa mga fake news nga gipost sa nagkadaiyang social media platforms. Gisiguro ni Malubay nga ilang pakusgan ang ilang informative drive og tinuod nga kanunay sumala pa ang mga impormasyon nga ginapaambit niini. Matud pa niini nga ang barangay health workers makatampo pinaagi sa pagpakatag sa sakto nga impormasyon sa ilang nagkadaiyang mga barangay. Giexplikar usab ni Dr. Joy Espina, DHO Talomo North og Child Healthy o Health City Coordinator nga ang uban ng pangrason sa mga ginikanan nga wa tugti ang ilang mga anak nga magpabakuna mao nga naglakip sa pagtuo nga humanan na kini bakunahi sa dihang mga bata pa. Gipaklaro ni Espina nga dugay na kini nga mga bakuna kaniadto pa kini ginahatag sa mga kabataan og naaprubahan na nga lawas o luwasa og epektibo kini. Sa kinatibukan alang sa grade 1 ang target anaa sa 30,795 apan niabot lamang kini og 12,360 o 40% ang nabakunahan. Alang sa mga babae nga grade 4 nga tinun-an ang target
target usab naa sa 15,212 apan niabot lamang kini og 5,324 o 25% ang nabakunahan. Alang sa grade 7 usab ang mga magtutungha ang target naa sa 31,090 apan niabot lamang kini og 12,127 o 39% ang nahatagan alang sa tipdas o rebula o robelia lakip na ang tetanus o diphtheria. Gipadayag ni malubay nga kini nga target kabuton unta gikan sa Setyembre hangtod Disyembre kaniadto pang nakalabay nga tuig. Apan ang gidaghanon sa mga magtutungha ubos kaayo busa ang target gipadayon karong bulana. Kini nga low turnout rate ni hatod ngadto sa paglusad og mga pamakuna sa mga malls aron nga maabot sa mga magtutungaw sa kinsa wala pa mabakunahi. Ang buhatan nagtinguha nga makakabot og 95% nga vaccination rate aron nga makuha ang gitinguha nga herd immunity alang niining vaccine preventable diseases. Giawhag niini ang mga ginikanan sa grades gikan 1 hanto grade 1, 4 ug 7 nga tugtan ang ilang mga anak nga makadawat og bakuna ilabi na kadtong na-enroll sa pribado nga mga tulunghaan kinsa waya access alang kanila. Subli gipasalig sa ahensya sa mga ginikanan nga dili mabalaka gumikan ang mga bakuna libre og luwas sa lawas. Kung ang mall vaccination di magmalampuson, ang DHO makigkoordinar usab sa Department of Education kun DepEd sa pagpahibalo sa mga ginikanan ato sa unang Parent-Teacher General Assembly sa school year 2025 aron pahibawon bahin sa importante sa pagtugot sa ilang mga anak nga mabakunahan. Dugang paniini nga gawa sa pakigkoordinar usab sa uban sa DepEd nagtinguha sa bagahensya nga makig-uban ang mga opisyales sa barangay ug purok leaders nga dasigon ang ilang mga tawo nga modawat sa mga bakuna. 23 minutos na nakalabay sa Las Antak na buntag lugas nga balitang lokal gikataho sa Davao City Overland Transport Terminal Kondikot nga mukapat na sa kapin 1,500 ka mga bus ang nagabiyahe matag adlaw ilabi na sa mga busy nga adlaw sama sa holiday season. Sumalapan ni Dikot Manager Aisa Yusuf, kini usa ka dakong pagtaas kung itandi sa 2023 diin, mas ubos ang hihap sa pasaheros pag-abot usab sa Disyembre 24 hangtod 25, samtang niadtong tuig 2024, misa ka usab ang ihap sa mga pasahero hinungdan sa pagdugang og daghan ng mga bus aron nga matubag usab ang paghinahanglanon. Ang matag adlaw nga mga biyahe sa bus mulapas na sa 1,500 nga katugmang kini sa kapin 80,000 ka mga pasahero matag adlaw. Sumalapan ni Yusuf nga ang target lamang sa Dikot alang sa mga holiday season anaa sa 1,000 hangtod 1,500 ka mga biyahe sa bus apan niadto nakalabay usab nga holiday season nilapas na sa pa kini og 1,500 kung 1,500 ang mga biyahe. Kasagaran mahitabo ang peak travel days tulo ka adlaw sa wala pa ang Pasko ug bagong tuig ug sa mga adlaw nga mga musunod. Dugang panini nga sa mga busy or okupado nga mga panahon kasagaran ginalauman sa Dikot nga makaproseso og 1,500 ka mga bus trips matag adlaw nga tugbang kini sa 75,000 hangtod na sa 80,000 ka mga pasahero. Gipamay usab ni Yusuf nga ang ihap sa mga pasahero mas taas pa sa ilang ginalauman nga may resulta sa mga linya sa mga commuters nga miabot na sa gawas nga bahay sa terminal. Bisan pa man ini paspas gihapon ang dagang sa linya gumikan sa mga bag-ong gibuta usab nga baggage x-ray machine. Gikan na usab nini nga kini nga mga updated nga mga makina mas moderno bisan nga gamay kung itandi sa gilisan nini. Nagapadayon sumala pa ang operasyon sa mga bus companies niadtong Pasko ug bagong tuig aron nga maserbisyuhan ang mga pasahero nini. Samtang gibutyag usab sa opisyal nga ang gipaabot na kadaghanon sa pasahero niadtong Nobyembre sa nakalabay nga tuig wala nahitabo apan ni bawi hinoon ang ihap sa mga pasahero niadtong Disyembre tuig 2024. 25 minutos na nakalabay sa Las 6 antak na sa buntag karon pagsubay na sa mga detalye sa nga balita nga nasyonal. Gikompirma ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak nga ginatun-an karon sa gobyerno ang posibleng pagpatuman og suspension sa deployment sa mga OFW sa Kuwait gumikan sa bagong insidente usab sa pagkamatay sa usa ka OFW bag-ohay lamang. Sumala pa sa opisyal nga kasamtangan gina-review ang deployment policy sa Kuwait aron nga mohimo og aksyon mahitungod nini ang posibilidad sa pag-restrict og suspension sa deployment ang kanunay na usab nga nahilakip sa mga operasyon sa ilahang gikonsidera o nga ilang gikonsidera. Kay nung duman nga usa na usab ka Pinay sa Kuwait nga si Jenny Alvarado ang nakap sa kinabuhi sa nasampit usab nga nasod gumikan sa suffocation niadtong Enero 2. Ikatakdang ipailaw ang patay lawas sa autopsiya aron nga masayran ang hinungdan sa kamatayon niini. Sa laing bahin mihimo og duha ka adlaw nga maritime cooperative activity ang Armed Forces of the Philippines o ang United States Navy isip
kabahin sa ilahang bilateral activities sa West Philippine Sea aron ipakita ang ilahang kusog nga panaglambigit. Gitawag ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. nga usa ka crucial element ang nahimong kalihukan, ilabi na nga alang sa defense cooperation sa nasod ngadto sa Estados Unidos. Pinaagi kuno sa MCA mamahimong mas andam ang mga sundalo sa nasod sa mga atubango nga problema, ilabi na sa hisgutanan sa WPS. Samtang gitawag usab ni Carrier Strike Group 1 Commander Rear Admiral Michael Wosche nga usa ka collective commitment sa pagpalig-on sa ilahang regional o international nga kooperasyon ang ilahang pagsuporta sa mas gawasnon nga Indo-Pacific. Pinagi usab niini mga kamugna og mas lig-on nga pundasyon o relasyon ang Pilipinas ug US og padayon nga makahibalo sa matag usa. Samtang usa kadako nga dungog usab sa US Navy ang nahimong bilateral activity nga mauna usab ang pagpangandam sa padayong paglibot-libot sa monster ship sa Chinese Coast Guard vessels sa exclusive economic zone sa nasud. Samtang dugang pastong balitang nasyonal, nababagan sa Department of Migrant Workers ang kapin sa 70,000 ka mga illegal online postings sa mga gitanyag nga trabaho sa ubang kanasuran sa Facebook o TikTok. Sa nahilkay usab nga ihap 71,653 nga mga piki nga mga job postings o account nga giwag usab sa 50,220 nga gitawag og suspicious post sa Facebook o 21,433 sa TikTok. Gikanahanglan nga mawagtang ang naisukotang mga post sa bogus jobs abroad aron nga maampingan ang mga nangandoy nga magtrabaho usab sa ubang kanasuran. Dugang gipayag usab sa Department of Migrant Workers Secretary nga ang mga mangingilad nga kumpanya ang nagpakaroon usab nga lehitimong recruitment agencies o misundog sa official Facebook pages sa DMW license agencies aron lamang makakumbinsi og mga aplikante. Mamahimong mag-check sa mga aplikante kung lehitimo ang nag-recruit pinagi usab sa pagbisita sa website sa Department of Migrant Workers. Gidepensahan ni Juana Ponce Enrile, ang Chief Presidential Legal Counsel, sa nahimong pamahayag niini nga nangutana sa mga implikasyon sa rally sa Iglesia ni Cristo nga gipahigayon ni adtong Enero 13 ning tuig kasamtangan. Samtang giangkon usab niini nga ang naisgutang rally ang hilom apan nagipahayag niini ang mga kabalaka sa tumong sa INC, partikular na ang isgutanang politika. Nangutana ang naisgutana kung adunay mga lehitimong concerns ang gustong ipaabot sa naisgutang rally nga daw ang tumong kuno mao ang politika ug dili usa ka panawagan alang sa kalinaw. Bisan pa man nga giangkon niini nga maanindot ang pag-ordinansa sa rally apan mahisusama kuno ang rally sa usa ka politikal nga lakang aron impluwensyahan ang mga ahensya sa gobyerno nga mamahimo nga makasagabal sa katakos niining mahimo ang mga konstitusyonal niining katungdanan. Sa nauna niining pamahayag gikanayon ni Enrile ang mga kabalaka mahitungod sa pagsuporta sa INC sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga dili ipadayon ang impeachment plato kang Vice President Sara Duterte. Pangutana pa sa Chief President Legal Counsel kung angay ba nga tugutan ang INC isip usa ka relihiyong grupo nga impluwensyahan ang mga proseso sa konstitusyon susama sa impeachment o kung kini ba ang magpaluyo sa pagpatuman sa rule of law. Samtang dugang sa balita nga nasyonal, nagtudlo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. og 30 ka mga prosecutors lakip na ang kanyang Assistant Executive Secretary sa namatay usab nga si Pangulong Benigno Aquino III alang sa Regional, Provincial ug City Prosecutors Offices sa Tibok Nasod. Gipagawa sa Presidential Communications Office ang listahan sa mga bagong appointees sa National Prosecution Service sa Department of Justice. Ang mga gipangbutang isip regional prosecutors nga adunay ranggong prosecutor 5 mao sila si Joy Marie Francis Cortez sa Office of the Regional Prosecutor sa Mimaropa, Remy Jonah Elmido sa ORP sa Central Visayas o Serafin Salazar sa ORP sa Calabarzon. Samtang gibutang usab isip City Prosecutor nga adunay rango Prosecutor 4 sila si Rinaldo Dilantar Jr. sa Office of the City Prosecutor sa Roa City, Julio Cesar Gaurano sa OCP sa Calaca City o James Verdogues sa OCP sa Dipolog City. Si Dilantar ang nagserbisyo isip Assistant Secretary or Assistant Executive Secretary sa Aquino Administration. Gitudlo nga naisutan isip Assistant City Prosecutor nga adunay rango Prosecutor
Prosecutor 2 kaniadtong Enero 2022. Samtang si Warren Wesley Malalad nga gibutang isip prosecutor or provincial prosecutor sa Office of the Provincial Prosecutor sa Occidental Mindoro isip Prosecutor 4. Gingalan usab nga Deputy Provincial Prosecutors nga adunay rank nga Prosecutor 3 sila si Dorin Jiharmi sa OPP sa Dinagat Islands, Glad Ompod Gonzaga sa OPP sa Surigao del Norte o Mary Lo Putot sa OPP sa Isabela City. Assistant Provincial Prosecutor Sub nga adunay ranggong Prosecutor 2 sila si Maria Angelica Alonso Obias sa OPP sa Batangas, Jose Ferry Cabano sa OPP sa Zamboanga del Norte o Christopher Francis Jacob Concha sa OPP sa Sultan Kudarat. Samtang Assistant City Prosecutor Sub nga adunay ranggong Prosecutor 2 sila si Julio sa Barsina sa OCP sa Naga City, Lindon Escala sa OCP sa Calbayog City, Shenami Joyo sa OCP sa Davao City, Catherine Angela Maralit sa OCP sa Santo Tomas City o Carlo Magno Regional sa OCP sa Antipolo City o Leuterio Pascual sa OCP sa 13 Martires City. 31 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takang buntag o karong pagsubay na sa detalles ng balitang internasyonal. Gipamahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga andam ang nasod ini nga mubalik sa pikigira batok sa Hamas kung ugaling ang panaghinabi sa second phase sa ceasefire ang mapakyas. Dugang pagpahayag usab sa Israeli Prime Minister nga temporaryo lamang ang ceasefire o gipreserba sa Israel ang katungod nga mabalik sa pakiguba sa Gaza o gado na sila pagpaluyok kang US President-elect Donald Trump nga muhimo nini. Gipasigar usab nini ang kalampusan sa military campaign sa Israel sulod sa 15 ka bulan lakip na ang pagpatay sa Hamas leader nga si Yahya Sinwar. Dugang gipayag usab sa tinubdan nga giusab nila ang hulagway sa Middle East og hingpit na nga nag-inusara ang Hamas. Kay nung duman nga gipamahayag usab nini nga dili patuman sa Israel ang kasabutan kun dili nila madawat ang listahan sa mga hostages nga pagabuhian sa Hamas sa militar. Gidugangan sa Seoul Western District Court ang detention ni impeached President Yoon Suk Yeol sa kabalaka nga mamahimong gubaon niini ang mga ebidensya batok kaniya nga adunay kalabutan sa pagdeklara niini og martial law kaniadtong Disyembre 2024. Apan gikasukusab kini sa gatusan ka mga supporters sa kanhing presidente og nagbili na ang mga naisgutan og guba nga mga bintana og guba nga mga pultahan sa building sa korte nga mao ang nakita sa mga otoridad human sa pipila ka oras nga pagpahibalo sa extended detention yun. Gatusan ka mga pulis usab ang nihimo og aksyon na nahitabong protesta sa mga supporters sa kanhi presidente og nagkanayong usa ka unfolding situation ang nahimo nga pagpangatake sa korte. Sa pagkakaroon nagpabilin sa kustudiya sa Seoul Western District Court siyon og magpabilin pa kini sa pasilidad og dugang 20 pa ka mga adlaw. Samtang nagpahinumdum usab ang abogado sa mga supporters niyon nga dili pasamuton ang sitwasyon gumikan kay mamahimo kining makaapekto sa mga future trials sa napalagpot ang presidente. Katapos ang bahis sa balitang internasyonal, gipamahayag ni President-elect Donald Trump nga hatagan ini 20 ka adlaw nga extension ang TikTok sukad nga na-ban kini kagahapong adlaw. Nga kundiin atol kini sa ika-47 nga inaugurasyon ini nga adlaw nga Lunes og mga adlaw sa Pilipinas isip Pangulo sa Estados Unidos. Gipamahayag usab nini nga o gipahayag usab sa sa President-elect nga tukma ang extension og mamahimong mohatag kini og formal nga pagpahibalo sa gayong kini ang nanumpa na sa pwesto sa desisyon sa Supreme Court sa Estados Unidos nga nagadili usab sa TikTok gawas na lamang kung ang parent company ni Chinese nga ByteDance ang magbaligya og platform. Apan may balibad lamang ang ByteDance nga ibaligya ang nisgutan nga platform. Nagbahad usab ang TikTok nga mamahimong dili na magamit sa bisan si kinsa sa Amerika kung dili hatagan og kasiguruhan sa administrasyong Biden ang mga service provider nga dili patuman ang pagbawal nga gamiton kini sa mga Amerikano. Apan gitawag sa tigmamaba sa White House nga si Karine Jean-Pierre nga usa ka stunt ang pagbaha sa TikTok o gikanayon nga ang pagpatuman sa balaod ang responsibilidad na sa maabot usab nga administrasyon nga Trump. 35 minutos na nakalabay sa rasay ang taknas buntag kor pagsubay na sa detalles ng balitang espesyal. Nailhan ang Filico Jewelry Water nga usa ka Japanese brand isip usa sa mga nagabaligya og labing mahal nga tubig sa tibuok kalibutan. Matud pa nga ang mga limitadong edisyon sa ilang produkto ang nagkantidad og 500,000 pesos matag botilya. Ang tubig nga gigamit sa Filico ang nagagikan sa Biki Spring sa Rocco National Park sa Kobe. Usa ka lugar nga halayo sa bisan unsang pollution. Gidaig ang kalidad sa tubig nini gumikan
gikan sa natural nga pagfilter sa volcanic rock nga mihatag og presko og pure nga lasa. Apan bisan pa man ini dili lamang ang tubig mismo ang magpataas or nagpataas sa kantidad sa ilang produkto. Ang unang hinungdan sa kamahal sa presyo sa tubig mao ang disenyo sa botelya. Ang matag botelya sumala pa sa piliko ang gidisenyo isip usa ka work of art gumikan kay nagbaton kini og mga dekorasyong jewels, crystals o bulawan. Limitado usab ang produksyon ini sa 5,000 ka mga botelya matag bulan aron nga mapabilin ang paka-eksklusibo niini. Malampuson na pili ko nga magpaila-ila ang mapaila-ila ang ilang produkto isip simbolo sa kahamugaway. Nahimong paborito kini sa mga iladong personalidad, royal family ug uban pang adunahas sa kalibutan. Dili lamang usab kini nga basta-basta nga tubig apan usa ka status symbol nga nagsimbolo sa kahamugaway sa panginabuhi. Detalye na sa balitang negosyo. Posible nga gumikan kuno sa mismatch sa inventory ug demand sa real estate market sa nasud ang naghimong oversupply sa condominium units sa Metro Manila. Kung diin ang naisgutang oversupply ang katugba nga sa 34 ka bulan na matod pa sa Realtor o Filipino Homes founder Anthony Loterio. Matod pa sa naisgutan nga ang real estate sector sa Pilipinas ang nagatubang sa significant challenge of a persistent mismatch between developer inventories and buyer demands. Dugang paniini nga adunay oversupply sa real estate inventory partikular na sa Metro Manila. Gipahayag paniini nga ang problema ang dili lamang sa kakulangan sa mga buyer apan sa kamatuoran nga ang mga proyektong gimugna ang dili tugma sa gikinahanglan sa buyer. Usa pa sa major issue ang nagihisgutan mao ang paglaom sa industriya sa padayong market studies o palyadong market studies. Sagad kuno gibase sa mga developer ang ilahang desisyon sa mga data analysis nga nakatutok sa ilahang perspektibo o dili mas halapad nga market. Ang ingon niining mata nga sa approach ang hinungdan ko nga nganong nagtukod ang mga developer o mahalon nga mga propiedad o propiedad sa mga lugar nga dili tugma sa purchasing power sa mga buyer. Gikinahanglan kuno nga pagatun-an sa mga developer ang financial capacity sa mga buyer kaysa pagpondo og mga mahalo nga proyekto nga nanginahanglan og hataas nga recovery costs. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 64 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 51 centavos. Singaporean dollar 42 pesos and 82 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 59 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 25 centavos. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag ko pagsubay ng silitalista nga balitang sports. Nangandam na ang Philippine contingent sa Asian Winter Games 2025 nga gikatakda sugod sa Pebrero 7 hangtod sa 14 sa China. Gipahayag ni Richard Lim, Chief de Mission sa Pilipinas sa niskutang sports competition nga 20 ka mga atletang Pinoy ang musalmot gikan sa 20 ka mga sporting event. Musalmot ang mga niskutang sa 6 ka mga event. Insakto na sumala pa ang niskutang ihap ilabi na nga dili usab sanay or anad ang mga Pinoy athletes sa pagdula sa mga Winter Games o mga sporting events nga ipahigayon usab sa mga lugar nga adunay bagga nga snow sa katapusang adlaw sa inir or karo nga bulana. Gikatakdang mubiya ang unang batch sa mga Pinoy athletes samtang ang uban ang musunod na lamang sa unang semana sa Pebrero. Dugang panilim nga apason sa Filipina contingent ang opening ceremony sa Pebrero 7. Pipila sa mga dula nga pagasalmutan sa mga atletang Pinoy mao ang figure skating, skiing o curling o uban pa. Bisan pa man nga 20 ka mga atletang Pinoy lamang ang musalmot sa Asian Winter Games karong nga tuiga, gipamahayag sa tinubdan nga kinina ang labing dakong team nga ipadala sa Pilipinas sa nisgutang sporting event. Sa showbiz balita, ubay-ubay ang nalipay sa dihang gidepensahan ni Richard Gutierrez ang inahan niini nga si Annabel Rama. Matod pa ni Richard nga walay kalabutan ang inahan niini sa panagbulag nila sa Mrs. niini nga si Sara Labati. Sa dihang nagpagawas o nanggawas ang chika sa panagbulag ni Richard ug Sara. Ang Gutierrez sa matriarch ang gitudlo nga hinungdan sa mga basher nga nakisawsaw lamang usab sa kinabuhi sa estranged couple. Bisan unsa nga pagsawaya ang migawas kaniadto nga batok kang tita Annabel apan gumikan na usab sa nahimong pahayag ni Richard na klaro na ang tanan. Nasayra na lamang sa inahan nga nagkabulag ang duha gumikan sa bodyguard o driver ni Chard. Ang mga nahisgutan ang miangkon kaniya nga 2 days nang nakastay sa usa ka hotel ang iyang anaka. Hinungdan nga gitawag kini niya og nasayra niini ang tanan. Wala sila misugot nga sa hotel ang magstay si Richard og
pauli kini sa ilahang Pinoy-anan o pagkahumanan nagkuha kini og kaugalingong Pinoy-anan. 40 minutos na nakarabay sa alas 6 ang takna sa buntag atong balikan ang mga nagunang tulis ng mga balita karong mga oras ng top story DA may pasalig nga walay shortage sa pagdeklara og food security emergency sa nasod. Sa balitang lokal, Davao City ikatulo nga safest city sa Southeast Asia. Sa balitang national, suspension sa deployment sa OFW sa Kuwait ginatun-an na sa DMW. Sa balitang international, Netanyahu nagpagawas og pasidaan sa gayong mapakyas ang second phase sa ceasefire deal sa Hamas. Sa atong balitang special bottled water sa Japan, labing mahal nga tubig sa tibuok kalibutan. Sa balitang negosyo, supply-demand mismatch, hinungdan sa condo oversupply. Sa balitang sports, Philippine team gipangandaman na ang pagsalmo sa Asian Winter Games sa bulan sa Pebrero. Sa showbiz balita, Annabel Rama, gidetalye kung paunsa na butyag ang panagbulag ni Richard ug Sara. 41 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag mga kabumbong mo naglangkob sa ato nga Bombo News and View sa morning edition. Adlaw karon nga Lunes pits 20 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandiling. O kiniusab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!